Nakausol mo ka. Awala sa kadiri kay. Sa una? Pila ito? This? Hi, Babo! Ay, naglindi asa. Ah, okay. Naglindi mo. Ah. Sa kana mo sa kayo kabayo or entrance sa sud. Sige, sa sud nino? Entrance sa sud. Entrance sila. Pilang bata gali? 20 ra siya. One, aka na siya eh. Five. 100. Salamat. Ta. Go, the Raymond tagay. Dok. Kalain na nay. Hey, asa inyo popcorn? Babo. Popcorn bo. Popcorn pat. Di ba ko may kuha ng balon na naon ay? Awan niya na din niya. Oh, sakay na si Babo dara. Muna i-happy na ka paborito. Oh, sakay siya. Oh, sige, excited sila ka. Palita ka para madungan man na. Ato tadi palta ticket. 40. 80. Mobayad sa mi, mobayad. Ay. Kani ang 1 year old nga bata di na siya libre no? Tulo sila ka buok. Ang 1 year old. Pero pila bayaran duhar sila ka bata dagko. 80. Thank you. Thank you. Sila duha. Sasakya si Kuan. Si Babo. Ya si Patrice. Yay. Si Shani sila duha. Shani. Wala bayad Teres? Wala ka pangilan mo sa katuig. Sapat. Ito na pat. Kamu tulo ka. I-give na. Alsahar ko na day. Sakay dito. Kau. San pa? Jenly. Jen. Pangita mo ka na magsunod mo. Sorry. Kasi Babo, dito ako. Rikopot ba?
Yay, di ko foto. Kikikita gali kay excited ko. Ano siya, excited daw siya. Excited daw siya. Ako rin bata, di kaya angay basa na i-rides di ang mga bata, angay pakanog may dagan. Hasang iro, sakay natin. Yay! Hinana si Babo dira. Pwede naman mo. May bata. Ha? Nara sila, akong videohan dito sila. Hi! Hi! Hi, di hello! Hi, hi po! Yay! Si Patrick, si Patrick. Jinli! Jinli! Jin! Hi! Ay, sa lang gapson ko lang. Hi! Hi na Babo! Hi! Shane! Hello! Uy, ako'y nalipong. Norbito, nalipong. Nakasakay na gid si Babo sa iyahang kabayo nga ganahan. Dalipong ko, dalipong. Naabot na mo spasil. Ito na mo spasil. Di naman gulo ni mohon. Love behind. Yay, mana. Mana.
Sa siya ma. Kalipong ba di ay ani? Ay silingi-lingi. Patres? Muna. Uy, ako ginag-video na lipo pag ko eh. Lipong oy. Lagi. Asa man? Di ko ana. Kayang bata na, piang. Asa man tabo? Asa siya? Di siya pabutang. Pabutang siya? Dili Oh. pabutang. Ato ta dito magsuroy ay. Alibo. Ato ta dito lakaw ta. Kinsay ganahan mo sa kaya na. Dili. Kinsay ganahan mo sa kay. Nakasakay mo ta sa una na no? Oh, katunay Jollibee, na impuan. Musakay mo na, kapasakyan ka mo. Musakay mo na. Kuyaw na kay iksa-iksaran, kitag piso na. Hindi na. Awa. Sa una, tag 25, karon piso. Ay! Iksa tama iksa. Iksa siya ni. I-alsas babo day, paiksa ha day, ato sa tagagtag dos. Tarunga iksa ha, tarunga o dos mo. Ay sa ha, siya ni. Si Patres pod. Ato sa sabi. Sige, ate Shani, ikaw Shani. Sige. Oho! Tarong nga! Okay. Agoy, baso ang tatusyan. Ato ka dito pat. Ha? Buti. Huwa man na to nga. Yoy! Huwa. Ato ka dito sa katisyan ni mo. Di ka? Di ako be. Sige siya, tarong nga. O, lakaw, try to ka. Ato ka katisyan ni Dapit. Ay, palabi siya. Ha? Ang kuha na, matumong ka na, bilang 5. Ka na masumong, tunga, gid siya. Dili pa ta kagiksa. Mapil sa ko na stickster. Okay, Dok. Okay. Okay. Ikaw dito pa, ato ka katisyan ni Dapit. Ato dito ka Dapit. Oh, patakay iksa oy. Kabantay ka na 5, awa. Kabantay ka na 5. Yan na po 7. Silbig iksa nimo kung imong piso matumong gisto nga sa 5. Imong piso tagantig 5. O yaw ka sa 7, imong tagantig 7. Ana, ako ato ka sa ikaw. Sige, sasali, patong niya, patong. Sige. Wah? Baso. Baso ka.
Wa kita gyud dagko kayo kuan sa. Ato ra na nga. Unsa? Gali. Oo, kabaw na na. Og masud sa 5 kito nga 5 yun yung kuan. Kasi siyo na sad ta. Direct 10 out. Ay, sorry. Ayan. Thank you. Oh. Pato. Ganahan sila, ganahan. Sige. Agoy. Na. Gigilay na. Ala! Naka 5 si Patpat. Naka 5 ka pa. Nakadaog si ate niya og 5. Ay, kuapat, imuha ng 5. Yehey! Yeh, nakadaog. Tagay si Shani. Tagay to. Imuha ng 3. Oho! Gaya kong peso. Pat. Hinana, Pat. Sige. Yee! Sige. Oho! Oh, Sod! Ay, 6. Dapat. Ala, swerte si Patrice na. Ayun, lagi pa. Ayun. 6. Naka-6 si Patrice. Paningkamot, Pat. Ay! Woo! Sige, Pat. Sige. Ay, kukunta to lang. Sige. Sige. Nagtanga lang yung mga nang. Oh, piso. Ikaw, Ter, piso. Last na. Last. Gege. Ikaw, Shani. Wag yun. Wag. Okay. Wana. Hurot na. Naringaw, di ka ba? Siya rin nakadaog. Day, palitan ito rin makaon, Day. Saan man na? Pila man, be. O, pangutan, nagpila. Ha? Nakabula, 20. O, tagaan ka. Tor, ang filter. Gandong o, nauyan. Filter. Palusot kita. O, darater. Hotdon na, hotdon tanan. O. Eter. Pawas pa, pahunatas ko yan ninyo. Ay, sigara dia. O. Pat, tayo sa pat. Kaya Dixter, pawa. Terto nga, kater na kadiha. Char. Dili, oy. Kasag-asa yung pilion na o. Sag-asa mo. Di, ato dito pa doon? Kana, asa na pikumpuha ko na ba? Ala! Lausa na lang. Yeah! Kana, yay! Naka-fish cracker. Kababo. Hatag kababo na, yahan na fish cracker, kababo. Worth it, fighter. Hoy, waka kahunat ato do. Hunat ka to? Amaw. Dahil na siya ni. Ayaw na. Kumalkan si Tas 20. Ha? Kumalkan si Tas 20. Ano, tagatag fish cracker. Ha? Pinanakayan na. Ang barko? O ka na, nakay ta na. Nakay ta
ng barko? Look, bigay na pa pagpasada. Kusogin na ba yung mudag? Ana-ana eh. Tuwang-tuwang ha? Di ka? Bata na nakay. Sakagi na kabuhin. May pag mangaon ta, mangaon. Ato mo eh. Eh, gini ato nila dito lagi ng ano. Pero unsa man na nater? Horror boat. Color boat ha? Anak na horror man. Unsa po na dara oh. Mangaon. Di mo mapusel-pusel? Pusel ba? Dali. Ali ter pusel ter, kay pusel ter. Kay may na makakuha mi kindi. Pagpapagubon maglakaw ba? Oh. Papusel-pusel si Kuya Detail bo. Pila na ter? Ali Patrick. Ikaw niyang gamay sa mabaw. Mga pilta na pat. Mga pilta na pat ha. Yan man. Makalipong? Di man makalipong. Lapit alapat. Kana uy. Ter, ganahan mo ko na dok. Dito tanawon. Oh. Sana Jinli. Sana Jinli. Sana. Magani ang bilis. Kana mo kusog nagmaayo kana eh. Kalung naman ako no. Ano na yak ko sa. Ay kana na isa kay ano oh. Rakin. Ay maura magyapon dito no. Alegre ka dito. Unsa man? Horror boat. Adi ko ay mo tiabo ng bata. Daman-daman no ni kabuntag no. Kana? Dadi koy. Ganahan ka roller coaster na kay Traman na. oh. Si Babo okay ka sa Babo? Eh, kusog na. Ter. Mokusog man ter, mokusog. Pinagana ikay ko. Ang bata kani oh. Kay tag 10 ra ter, ta manood ta ninyo na. Oh. Oh, 40 di ay. Pag-gis, raman. Mana kay ta ninyo? Kita ninyo tanan ba? Kausara man. Kana lang nga ride so tanan. Bukan nga, kasi Puli-puli lang mo. Ah, ter. Si kuya ni mo Dexter ka. Ter. magagpan mo nagbala. Daghan nagbala. Si Babo patiraha sad na. Patay ko na. Eh. Okay. Wala. Hoy, ay idol it amo ko na siya. Ge. Gihurot kong 20 da. Oho. Kamu na lang tigindi ay. Lo, pakyawa ko ya detail ah. Doon na ako. Patay ka. Sila sa oy.
Wala na isod. Amo magkaoy. Amo kay buot. Biskuit. Biskuit na lang. 9 boys ba? 9? Pila di ka bukso di ay sa kawan. Tapo na. Oho, nangaon naman hinoon mo. Patira sa sila teroy. Wow. Ha? Imong pong gihurot. Be, patira sila, patira ka. Ay, mo kaon dito sa nay. Oo. Tara. Ikay guide nila ter. Dali. Sige, ikaw sa nito, imo hasan. To imo to, ikagan sa daan. Tarong nga. Bawa. Oh, kuha. To ha, sige, tarong nga. Agoy. Bye. Agoy, duha nas gawas. Sige, patres. Okay, patres, sige ka, tarong nga pat. Oh, sige. Sige pa. Oy. Sige. Si Babo. Posilbo. Ay, dili man siya oy. Sige Patrice sa pod. Kanang bula si Patrice ang sasyan. Paigasan. Kanang bula si padul pat. Di mo kamot. Sige pa, hurot na, og na pa. Sige. Patrice lang. Tara. Ikaw pat. Last, sige. Ah! Sana. Yay! Siya niyo. Kay buot oy. Tana asa man ta? Oh, ato tas kabayo. Asa dragon dapat. Anak day ko tay. Ter. Anak ko tay. Na, ha? Lagi kada usar 40. Nya og 40 nya bata o nilabot ng usa oy. Ha? Na kami na kay talas sa to na ride. Sige na. Ha? Nga naman. Kita ninyo tanan amaw. 1 2 3 4 5 160. Ay. Ay sa. Kaning pwede ra i-libre ng bata? 1 year old ang libre. Oh, kani. Oh, dakari ay. 40 ra ba no? Hatag no kog 60 dudok. Dara. Tana. Ito. Ay, dali-dali or. Ito boss, ibang boss. Ay, babaw ko na ta. Pwede na kanita ng sunod. No. Tana. Ari na lang tayo kay hayahay. Ari lang tayo din magbarog ba kay hayahay. Nalago na pa mga ko ano? Ha? Inaha ka man tir, kuyawan ako ni mo tir, oy!
Pwede man gitulo diha san? Ter, ikaw kupot ikay das mga bata ter, ikaw nga to sila tubangan. Sige na. Ya sige Jinli. Ah sige kita na di Jinli. Ay, yung mag-late layat ha. Ayog let layat ha. Yay! Ari mi dire. Ina Dexter bitaw diha palingkuras inyo. Kay laki amaw man kay puthaw man ni. Dina ter. Ari ka sa ila ter. Ari kuno ka sa ila ha ter. Ali dayon ter barog ter para may bawan ng taba barog sa. Okay, klaro. Hindi mo kahanan. Sa kaya, suga mo. Ayaw! Hoy! Tagat lang pat eh. Oh. Laso, tuyok na to! Yay! Hi, Babu! Yay! Hi, Bo! Sakay na tani, Bo? Yay! Woo! Woo! Yay! Sani ba? Sani! San! Sani! Marami ng panday! Iyak na katulin. Sani mo kamot! Sani ha! Hala! May video na ba? Sani video na na. Araw ni sana, nahadlong ni sana. Hala sana. Matagak ko! Tagak na oy, mao na ni. Kus ni boss. Hala. Hala. Lapat, lalakapat. Hala, hala siya ni. Hala, hala siya. Hala siya ni. Hala. Hala kanu. Hala kanu. Baliwagin kupot. I believe I can fly! Kung nakain, nalipog ko. Doon na ba, nalipog ko. Mana ko na tao! Matagak ko. Sama ni, sila na pakunungan.